Pero dili pa mahigala ni Anas atong si Bianan ron kay exactly 8:30 naman gyud, no? Nya akong giimbitar diri sa si Bianan ang atong mayor diri sa atong dakbayan sa Talisay kay kinini ang natay mga importante nga mga hisgutanan, mga sugitig paminaw. 8:30 gyud akong ingon niya pero ganina wa pa 8:30. Snappy kayo mga sugitig paminaw, ha? Una nga ato ning hatagag pagtagad karon mga kagalaan. Kining atong papagihinabi ni Mayor Samsam Gulyas. Kung sa may update ni Paul Lauro, okay na to day? Kuhaon na tong update unyan tong taon, ha? Pahibaw alami Paul og may taog natangtang na intaw ng iyang bukton saon kanang cutter. Gamitag cutter na lisura tong kuano basin niya hinog musipyat pasimbak ko lang. So ato ning sa tong sibianan karon si Mayor Samsam Gulyas atong tagag pagtagad mahigala. Mayor Sam may buntag. Buntag attorney. Salamat sa pagdawat. Atong live daron des DYHP og nakakunik po nato ang atong igsuong sibianan 93.9 IFM. Mabati sa dito sa FM og unya of course atong mga social media platforms, no, nga mabati sad kini atong sibya karon. Atong gidawat tong ganinang report ni Lauro kay pida lisura ng bukton ana paita nangyawat ng taon tong bataa. Now arita mahigala sa kananang ato lang kuhaon ng update ana unya ni Radyoman Paul on sa dugang update, but atong kumustahon mahigala kay kinini ang unang-una kumusta man Mayor Sam, igo na human ang eleksyon no magkay-kontra sa Talisay, no? Yes, Imo tibok salit sa sudanan. Nalipay lang gyud ko Attorney Rofil na sa Talisay wala gyud na straight all these years. Pero sa tulo ka termino nako puro straight ang gyud, no? sa Talisay. Yes. Kanang imong kwan dako nang butang nga baya kay ang kwan ba ang imo bang leadership ba nya ang command ang mga taon tuo ba, no? Actually wala tay command attorney, it's more on nangampanya ta ipakita lang naton sa tong nabuhat, then at the end of the day ang tao mo gyud magbuot kung angay ba tay butang diha. Pero ang imong kampanya, no, bisag wala kay kontra suod bigay po ka dito yun. Actually, everyday ko, daghan ni ingon na ngano, taga-adlaw pa ko nag-shaking, taga-adlaw ko nag-rally. Pero, kanang balaod mo ng 45 days na angay ta mga kampanya. And we need to give the voters the respect that they deserve na mangayo ta silang boto sa eleksyon. Oo. Kay mo naman gud og kana na ang kwan, kana na ang of course, ito mga konsehal na mga kontratong konsehal. Okay na may mga dagan independent, no? Pero at least kinini ang kaning imo na street yun. Yes. So at least murag na kumpleto yung kalipay dito. Pero una-unas di pa ta mo balik sa politics. Unsa man tong impacts in town sa imong dakbayan? Pagdungog nako na nay impacts, first thing we did is nagpatawag kog meeting sa DOH ug sa Cebu South Medical Center. Okay. Because I had to be clear unsay pwede nako i-divulge ug unsay pwede dili as far as data privacy laws is concerned ba. So paghibaw nako na unsay pwede nako ingon, I think right gyud sa mga taga-Talisay na mahibaw na naay impacts in our midst. Because para kanako mas kuyaw kung akong wa koy ingnon man naada day na diha man wa ko bawa ko ang mga constituent. So mura kag nabutang sa kanang kuno pareha po COVID sa una ba ug karon nabutang ka sa pagtimbang-timbang ako ba ning isulti o dili ba? Yes. No? So nya unsa man kini ni ang asa dapat sa Talisay pwede man masulti o dili? ningon to DOH na dili, but ang most important karon is ang first yun na kung gusto mo ipaibaw, duwa ka butang. First is dapat magpaibaw ko sa taga-Talisay na naay impacts. Okay. Magbantay ta to create awareness na naagid ni siya. Og number 2 is medyo ni panic man kana may chismis gamay sa Talisay na ang namatyan impacts. Murag magratol-ratol niya, mo panic niya ang mga tao. So as city mayor, I have to curb the panic. Mo nang ingon ko naay impacts pero yung namatyan dili impacts. Kay naa siya sakit na di na ko pwede iingon. Okay. Na siya sakit na maoy rason sa iyahang pagkapatay. Okay, so masabot na nato na may gala kay na may privacy good in town po ang pasyente o niya kuano. So ato sa respect, no, kay bawta mga higala. So di lang ma-mention ni Mayor Samsam ang pangan, of course, ang exact place sa Talisay, but ang importante nga ang iyang mga constituentes sa Talisay hibaw nga existing ni diha. Busa magbantay ta. Ang importante gyud sa gyud when we learned about it, importante na ma-quarantine siya. Kay ang nakalahi para kanako ang nakalahi niya sa COVID, ang COVID manggod pwede ka musuroy na naa kay COVID na wa ka mahibaw na makatakod kag laing tawo. Okay. Ang kanimang kong impacts makita man sa lawas. So dili na sa gyud tingali maayo na musuroy ka kung naa ka na. Lahi man siya sa COVID. Kay murag siya hangga na murag makit-an gyud nimo sa imong lawas. So magpalayo lang gyud ka sa tawo.
O kay ang COVID, kasuroy-suroy ka dito, mura lang asymptomatic ba? No? Wa kay gibati, wa kay giubo, wa kay gisipon. Nya kung sakto kag immune system, mura lang gigwayan hitabo. Pero matakdan niya to ang katong dili may immune system. But kini klaro man gyud kay nga nagi ka impacts kay nabutoy-butoy man dagko ra ba kayo? Asa to picture names Kana ko ng picture names. Kato sa impacts bitaw ka na matakdag impacts. Nabato na day? Nabato? Beato sa ipakita ka dali ha. So klaro gyud kayo nga kini naka impacts. Ikaw mismo di po kaganahan siguro mo suroy pod. Di sa mahikog sad ka. So unsa man nagbutang kadto kanang area as a quarantine? Di naman mura man siya kanang dako murag iyang balay suitable man for quarantine. So dito na to siya gibutang kay naman siya iyang kuglingong kwarto ug CR. Okay. So nya unsa may gibuhat ninyo inyo lang gi-quarantine sila then I think it's 21 days na angay na di sila mo gawas. Sus Ginoo ko. Mura pug tagko. Ya pero unsa man nagmando ka nga magmask na po na dalisay wala ra? Wala ko nagmando ana attorney as far naguwat lang ko sa mga guidelines sa DOH. But ang akong importante karon is we have proactive measures para mahibaw ang tao. Unsay buhaton kung simba ko na impact. Tanawa kini mo na ang impacts no. Unya asa man tong butoy-butoy sa naong o sa lawas dong. Di man ka aning ko ana So ikaw nakiginabi ka man gyud sa taga Department of Health o sa atong taga Cebu South Cebu South Medical Center atong hospital sa Talisay. Unsa may mga measures ilang gi kuan Mayor? Ang first ang measures to prevent gipasa niya namo. So ang first akong gibuhat naman tay mga community first responders sa barangay amo silang gitudluan unsaon paghandle labi na kung sila niya mo transport og someone na naay MPAX. Ang sunod tong gipatikitaan tanang disaster coordinator sa eskwelahan. Kay kuya man ikaabli sa eskwelahan manaay mga suspected MPAX cases dili ko baw mo handle ang atong disaster team sa eskwelahan. Then within this week gwapo tingali na i-meet na namo ang Chamber of Commerce ug ang mga negosyante para may bawsad sila unsaon pag-treat. Kini mo na hitabo. So kanang Talisay in town nga namatay pero dili impacts ang iyang namatyan, naa sa impacts but ang proximate cause of death dili gyud ang impacts, no? So ang iyang pamilya nagbuti-buti pod? Wala iyang pamilya wa gyud naigo. Muro pareha po sa COVID no nga tingala ka ba nga naigo quarantine ang ubanwa ra. Sometimes manggod ma-airborne lang siya kung manglupad na ng mga lesion sa iyahang sakit. Pero para matakdan yung ka, nagyoy dapat ka ng skin-to-skin contact, prolonged skin-to-skin contact. So, at gakos, at sabi, bitaha ka may COVID. Yes, COVID, maigo mong yung ka, bisag mo. Istorya ra, no? So, kini lang gikang padool, medyo okay ra. Labi na kung magkakita ka na naa siya lesions or mga butoy-butoy siyang panit. Kana magbiso-biso, di talimayo na siguro. Ano na nga dito katawa, mahigala pero bida, no? So, doon ay gidesignate ka nga isolation area, ang LGUs Talisay, or wala pa? Wala pa karon, but if ever as needed, naara man may ready. Okay, ang imong giingon nga kining iyang balay is capable man nga doon ay isolation dito nga mabutang. Mas comfortable man gud ang tao attorney. Basta kung ilang balay suitable lang, mas comfortable gud sila nasa lasud silang kagulingong panimalay. Okay. But in case og ngadto ni mahitabo sa atong mga kaigsuonan nga imo makita labi pa og katong area nga sinardinas in town ang tao ba? Dili gid pwede. Ato siyang dadon sa usa ka isolated place sa Talisay. Natay gidesignate ra diha. Nara. Katong sa COVID nimo sa una na pa? Or sa COVID ang COVID sa una among gigamit Queensland man to attorney. So mangita lang migla. Okay, misugot na paggamit sila po no. Okay, wa man to negosyo sila atong panahon na. Nahon na lang, masay negosyo, may na lang magkakuan sila. Okay. So mo ni mahigala no. Unya kini niya unsa man tong pasyente natoy travel history? Wala gyud. Diri ra sa Cebu. Why travel history? Di ni ka to ni nakuha? Nagsige mig tan-aw sa mga rason na asa to niya nakuha. Pero nakita man ako yesterday, nabasa na ko sa newspaper na since 2024 pa man di ay na ay MPAX cases ang Cebu. So we're looking Cebu City. Cebu Region 7 Mo'y giingon sa newspaper yesterday, so something that we have to look. Giangkon sa DOH yesterday. Okay, ato mang itrace ngano man ang history ani ngano nakuha man niya tong impacts. Yeah. Di ka sa kakuha do. Actually naglibog yun mi. Kay kami man supposedly ang first MPAX case in Central Visayas. So naglibog ko. So pero amo na lang gibuhat, gi-quarantine na lang namo. But at the end, niingon man ang DOH yesterday na nanay mga MPAX cases since 2024. Kay una god ang Lapu-Lapu do na impacts kuno but ilang gidinay. Adi man to impacts ana. Okay. Ang Mandawi murag ila tong gidinay but ang Talisay imong giangkon nga do na impacts og ngani namatay. But ang imong pagkategorikal nga pag-ingon nga ang namatyan dili impacts. Yes. But natay existing impacts na hitabo. Yes. At least iyang pamilya siya ra usa. Wa mo kanat sa uwan. Wala. Kay wa man gyud mga simptomas ang iyang pamilya.
Okay, okay. Ang mga silingan, wa pod. Wala. So, kaluis Ginoo, no? So at least that was only an isolated case kumaahon. Hopefully. Hopefully. Yes. Okay, okay. Kay usa ra man gyud kabuk siya nga kwan. Unsa man kuno pamaagi anak nga kwan so 21 days? 21 days ang gingon sa DOH. Naitambal ang kwan na DOH. Nasa ihatag ni tambal para mo lessen ang symptoms ug mo lessen ang time na Oo. mudag ko ang Mpox. Unsa kadako ana sa anang impact sa katong mga chicken pox una? Ako makita ang picture ng good attorney. So, Oo. wag ko kita unsay actual. Hinaot ta di lang ko kita sa actual attorney. Bitaw no? But si Mayor Sam Samangod, kung atong mabantayan may gala during the COVID time, usan ni sa mga mayor nga maayong pagkadaang yang LGO, no? O nya Tama, katong pagpanghatag og mga kuan, mga rasyon, no? Kantali say usa to sa tong gitan-aw nga maayong pagkadaapod sa atol sa COVID mga higala. So, kining impacts ato lang iyampo lang gitawon sa Ginoo nga Yeah. di lang taon ni nanay kakuan ba, no? Kay katong na lockdown gud atong panahon ng COVID. Hinaut ta nga wa na kilisod kayo bago pa ta naka wa pa ganita ka recover gyud sa COVID. Nya nanapoy lain ba simbako lang palayo lang in tao, no? So mo ni mga higala ang atong tagagpagtagad. Sa pikas bahin kini bang atong hisgot na magitag impacts mayor. Panalitan kung unsa may kalaki i-isolate o panalitan madasa tambalanan naaman na diha nahimutang ang Cebu South Medical Center. Doon na slay area nga para sa impacts. Nakastorya ko sa Cebu South Medical Center, if patikitaan nila ang Mpox cases, like the time nagipatikitaan nila ning Mpox case, Oo. nagyod sila holding room na walay tao na adto nila ipatikitaan. O sa pareha pas COVID. Yes, yes. Okay, maganda man kita ning kalakiha. Ambot kang ubang hospital but insofar as Cebu South Medical Center is concerned, naanay ready sila. Kaya na-meet man ni nila ang Pasyente. patient. Pero pagpangutanan ako, how can you meet a patient dagan kay tao diha? Oo. There nagis lang mga isolated room na adto nila patikitaan. Kini mo ni ang kanang picture sa kanang impacts. So kinahanglan gyapon ka nga kuan gyapon ka. Doon na kay mga gear ana. Gipalong sleeve gyud siya. Gipalong sleeve gyud siya ang pasyente. Then ang naay mga gear na gipangsulob ang mga doktor. Para gyapon sa una no nga murag astronaut in taon tong mga doctors. I think so. Inala siguro? Ningon na sila na gear. Kalimot ko Oo. pangutana kung PPE ba or not. Oo. Grabihan ko na. Kining Cebu South Medical Center Mayor Sam, no? O doon mga pasyente din na. Ato lang klarohon eh. Kini ni ang doon na mo mga nangutana sad. Unsa man ning Cebu South Medical Center? Kuan ba ni park ba ni hospital ba ni nga gipadagan sa Talisay City? Kay kini pareha ba ng Cebu City Medical Center? Kini Cebu City Medical Center owned by Cebu City gina. Yes. No? Kay kini Vicente Soto mo kitir man siya sa Tibok Visayas o Tibok Mindanao katong mga cases gyud nga murag kuan na gyud ba problema na gyud kayo. Yeah. So ang atong Vicente Soto naa sa capability nga mo tabang kay kumpleto ba tag mga doktor sa Soto ang ato lang kumpleto tag mga doctors, kumpleto tag mga kahimanan. Indot may Vicente Soto murag kuan na gyud siya but ang problema lang diha ang maglinya ng pasyente. Mo nang mas maayo nga masangit siya daan dito sa probinsya og dunay capabilities ang atong mga provincial hospitals, district hospitals, at least dili sa makalahos sa Vicente Soto. Yes. Kay kung panalitan gud, nakaistorya ko taga Vicente Soto. So grabe ka ng mga kaso ka ng mga buntis dili na lang mo abot po sa amo dire. Yeah. Kay ang ila mga dinagko nga kaso ba? Ngatong di na makaya sa uban nga mga hospitals, may mo abot sa Soto. But katong uban nga mga ginagmay masangit ninyo diha. Yes. No? So ang Cebu City panalitan, mo'y nagpadagan sa Cebu City Medical Center. Unya ang probinsya Subo do na sa mga provincial hospitals na sa Karkar, na sa Bugo, na sa Danao, di sa Balamban, o doon ay mga district hospitals. Now, kinini ang imong Cebu South Medical Center. Dako ba ning buildingan ng naa? Unsa man ni ang Talisay mo nagpadagan ani or sa probinsya ni or sa DOH ni? Actually, kani siya sa una was called the Talisay District Hospital. Okay, Pero kami ni Papa Eddie, we didn't push for the devolvement of Okay. the district hospital. Pasabot kanang wala mi mo push na i-devolve siya na ang LGU or ang province ang mudala. Okay. So it remained ang nagdala ang DOH. Okay. So nakita namo kung DOH ang magdala, dako kayog funding ang national government. Okay. So importante kayo ang paglabi sa congressman for funding para mudako ang hospital. Atong klarohon niya kay inyo tong desisyon god ni Congressman Eddie Yes. Gullias og nimo nga unsaon ta man ni. So kato panahon na Talisay District Hospital unsa man to dili to DOH. I-devolve that to the province or to the LGU na munay muda. Okay. Then, So wala kamo man- may na-decide nga ato lang ipabilin sa DOH Yes. para mas dako ang iyang kuan. Yes, mo na reason na nakalabi ta na naipundog gikan sa DOH na makapalit og yuta
na makadako ang building karon upat nang tinakaandana So, karon. kuha na siya, kanang smart decision ni ninyo, kung maahon. No? Kay, mas dako magpundo. Mas dako gyud kag makuha, but you don't have operational control. Okay, mo po na diha. Ah. Unlike kung hospital siya run by the city government, for example, like Cebu City Medical Center, kamo ay control. But that is not important for me. Mm-mm. Operational control or not is not important. Ang importante na funding para daghang doktor o daghang mga ekwipo na makatabang sa katawo. So kini mga doctors, mga nurses di idea sa Cebu South Medical Center, they are employees of the national government. And the Department of Health. Yes. Department of Health. Correct. Okay. So dili affected ang mga doctors sa diha pagkatong gipang pull out ang mga doctors uban. Dili. Dili sa okay ra diha, no? Because we didn't push for devolvement of the Talisay District Hospital. Nindot ni kining healthcare na hisgutan tani ha. Kay importante kini mahigala. Straight to Ato the sa point. balikan mahigala si Mayor Samsam Gulyas. Labot mahigala sa kining Cebu South Medical Center. Mo na ni karon ang ilang kuan. Ipakita ko dai ken ang picture dai. Names ang picture ba sa Cebu South Medical Center dako na ilang hospital, no? Ang mulag dili tumaotong hospital sa Talisay District Hospital palahi nga building. Mayor Sam. Building. Ang pareha nga It's building. the same building. Ang first kid gibuhat is ni file ta og bill na ma-rename siya to Cebu South Medical Center. Okay. Para mahibaw ang tao na medical center na siya, namura na siya Soto of the South. Okay. Para kay kung district hospital, maglibog man sa capabilities of the hospital. Oo. So we had to change name to Cebu South Medical Center ug mao na reason na Kini mo ni, di ba? mao na siya, attorney. Pila man ka andana ni? Murag upat nam tina attorney. Mo dako no? Dako nga kuan. Pero more ni building nga sa kuna day. Pero ang Or- original last likod ana. Ang original Kaya nasa likod. nakakuha mag-funding para mo palit og yuta og paghimog building. O lagi kay murag tan-aw ko dako man ang hospital sa Talisay. Yes. So bag-o na nga building. Yes, attorney. O katong sa una sa Talisay Sa District likod na Hospital. natin Gamay ito dito, sa likod kana sa in front ana. Okay. So at least mo to nga nag-file kag bill, imo na ning time. Na nihangyo ko ni kay mayor naman ko atong panahon na. Okay. Nihangyo kong papa to file a bill na renaming it because ang iyang facilities is capable naman as like a medical center. Okay. So dunay kalainan kung may tao kanang mas may ma-educate ato mga tao. Og district hospital compared to medical center lahi. Lahi na gyud. Ang medical center meron nag Vicente Soto Medical Center. Okay. So usually kung naay mga provincial hospitals ana ilabay sa Cebu South Medical Center from Okay. the south. Okay. Then- So at least ang capability kuan nya ang iyang mga doctors sad gikan sa Ana Department of mga Health. specialties yes Oo. attorney. So namoy capability din mga dialysis. Pero kita natay own dialysis center nato sa City Hall, attorney. Naghimo ta. Amo ba? 28 bed sa sud sa Talisay City Hall. Amo ba? Yes, Wa na gyud ko kasuroy sa Talisay City Hall na. So nabutang ka dito? Yes, attorney. Naghimo tag building dito, all the social services building. So tanang hinabang naa didto, dan nasa kilid ana ang Talisay City Dialysis Center. 28 bed, PhilHealth accredited and libre para sa tanang Talisaynon, attorney. Oh, Kay kuya, PhilHealth ano may imo- mubayan. Oo. So at least nakay center dito katuing tawo mga taga-Talisay nga mga makinalag dialysis ngadto lang sila. Ato na sila, libre na sila dito, attorney. Catering Oh. now to around 400 patients if I'm not mistaken. No kay di ba lalim na ana kanang magpa-dialysis? Nagoy mga private nga mga kuan pero mahal man. One of the reason, good attorney, congressman pa ko, nakita mo gud nako unsa kalisod ang pamilya Oo. kung nanay usa ka tagtungod or relative na magdialysis. Bitaw. It takes money, financial, but most important effort gyud kay kapoy kay nang mulingkod dito tagpila sa usa ka semana, pila ka oras. Oo. So at least naa ka mismo sa City Hall. So City Hall, attorney. Mao ba wala jud ko kasuroy sa City Hall sa Talisay da. Sa compound sa City Hall. Oo, nasa compound sa City Hall. Okay, but napod panalitan mga to sa district sa Cebu South Medical Center na ara po dito Nasa na. slide dito, attorney. Pero mas So- nagantag bed. Kay kini kay Cebu South Medical Center man, so mukiter ning maong hospital dili ni run by Talisay government, di ay. Attorney, nalipay gani ko na imo nang gipangutana. Oo. Kay usually kung naay mga problema, Oo. itag man ko pirmi na ngano na unsa man ni mayor. Nalipay lang ko na naklaro na it's not under the direct supervision and operational control of sa gobyerno sa Talisay. Okay. Ang amuan na lang is na lang mi MOA na nagbutang mi dito action agad desk para kung naay mga tabang na kailangan ang taga Talisay, pwede na siya moadto sa action agad desk human bilan rami sa malibre sila then bilan na lang mi sa hospital every 15th and 30th of the month. So mo na Mga matabang sa Talisay Talisay City yes. government.
So kini kay Cebu South Medical Center man mukiter ni sa uban nga mga LGUs From the south, yes. from the south. Ang tanan sa south pwede lang ato. Oh, usually daghan man diha from the south, especially pag COVID mo nang daghan kay diha. Okay, no. So mao na ni sang kuana. Aha. So ang kini ang budget ini gikan sa Department of Health mo to nga inyong desisyonan nga mas maayo nga kuan mas dako ang iyang budget nya mas kumpleto Mas kompleto. kining maong hospital. Okay, so morning kuan na day mga kagalaan ha. Dako bitaw ni pila ka beds ni gani Mayor? Correct. I forgot na gyud, attorney, but that's a big hospital gyud to cater to the south. Oo. So mo ni ang kaabag sa Vicente Soto. Yes. Kumohon. Ah, Sa south ra ni pero sa north wala ko kubaw. wala no. Makukubaw. Okay. So at least mauning dagana kay nahitabo man gud atong panahon ni Governor Junjun Davide ang mga provincial hospitals, district hospitals, doon na sila mga doctors, doon na sila mga experts. Unya mo to na pull out maguto sila matod pa sa atong nakuha nga report. So ang Talisay, ang Cebu South Medical Center wala mapiktari ato. Wala because DOH man na tanan ang mga doktor ug mga trabahante diha. Oo. So at least magkinaunsa ang local politics na ara magpabilin ra siya, Yes. no? Okay, mas maayo ni. So nagbutang ka dito og desk lang para sa mga taga Talisay. Yes, attorney. So ang pero katong uban nga mga kuan kay pro government man ni siya so doon ay mga balayranan siguro nga of course ma-admit din na may mga balayranan yung uban gyapon. Namo tay malasakit center po diha, Nasa, no? attorney. Pero na mga uban pa mga bayranan mutubag ana ang Talisay City Government. Especially kung mga outpatient ka na mga laboratory, Oo. pwede rin sila mo duol sa Action Agad Desk, malibre na sila, human bilan rami sa Cebu South Medical Center every month. So kanang Action Agad Desk mao na ang sa Talisay gyud nya kuan. Yes. So nabutang ka dito. Mas maayo noon. So kung taga Talisay ka mo adto lang ka dito sa maong desk. Nindot ni mga higala nga kini ni ang pamaagi sad diri mga kagalaan sa Talisay City. Kay og itag po ka dito Mayor Samsam so maklaro po nato nga actually kana siyang maong hospital katong mga taga Talisay naatay kuan dinha. Naara gyud. Naara oo. Wa ka mabutang og desk dito para sa district na. Sa ato na lang nasa respective offices sa mga mayor. Oo. Okay. Now balik ta ining atong isgutanan pod sa politika kay bag-o pa man tong eleksyon gyud medyo lahi ning eleksyon na ron Mayor Sam no? Yes. Kabantay ka murag lahi sa unang eleksyon ba? Kanang midterm election kasagaran murag dili kay murag laay-laay gamay ba? Ang uban na di gani kay ganahan managan, ang uban kay medyo wa magud kay ang opposition ang admin okay but ang opposition wa sila ilang kanang ni ang leader gyud ba nga kuan ka may dagag president lahi na sa kanang ang presidential election but karong eleksyon na medyo lahi now kini ni ang sa pikas bahin nakakita mo ko sa imong video atong kuan itong Martes gipatawag mong Governor Gwen dito ka apil ka dito Dito ko. unsa man to gipatawag mo kay unsa may katuyuan ko siya pagpatawag Nalang siya yung mga gusto ipangingon namo. oo Pero at the end wala kay ko magdugay kay naay sunog na nahitabo sa Talisay sa Magaway. Okay. Bitaw no, ang timing atong panahon na. So pero kini ni ang wa mo kibaw nga mo announce siya atong panahon na nga mo protesta siya. Wala. So katong kuan na rin patawag kay dunay mga importante nga hisgutan. Yeah. Mahitungod siguro sa katong mga programa sa kuan province. Yes. Okay, kini ni ang kana na ang mga mayor kung tanaw mga naong mga mayor sa panahon na murag kurat ba murag wa man kayo makabantay tingali nga kanang kini ni ang medyo adto niya ni announce siya muna pero di malikayan nga kuan gyud nato ni maisgutan lang gyud nato ni ginagmay sad kining hitabua so ni protesta si Governor Gwen unsa may imong reaction ana nga pag iyang protesta unsa may Ako take nimo my grandfather si Papa Eddie always told me that whatever happens you concentrate on your base. So kung unsa may mahitabo sa probinsya di ta manghilabot ni ana. We concentrate on our base. We concentrate on Talisay, we concentrate on the district para kung ligon lang ta diha or nagpakita tagtarong na panerbisyo dias katawhan, I think we will be okay. Okay. Pero kini imong base ba? Kana na ang nara nimong butubag kag dili. Ang Talisay bitaw Mayor Sam piting lubong nga man ni Governor Gwen diha. 30,000 votes ra kapin ang kang PAM 85,000 man kapin. Kani ni ang isip matawag na to ba nga incumbent mayor diha. Wa man kay kontra way problema pero kini ni ang wa baka ka patawag ni Governor Gwen ang kalakiha nga unsa man sam nga kuan diha nga napildi mo ko dihang lugar
ang ako na lang is during the whole campaign I campaigned. Oo. During the whole campaign klaro man ang amo ang baruganan. Then kung mo na nahitabo, we have to mo gitanay gibuhat sa katawhan. But at the end of the day, I don't want to dwell in provincial politics and concentrate on unsay mabuhat namo locally. Oo. Kay dako man og mandato gihatag ang Talisay no namo. Bisag wa ko'y kaatbang, nalipay lang ko na hapit 90% gyapon ang nibutar. Dako ang imong kuan, no? Grabe gyud ka kuan. Mi gawas ko sa mi express gud sila silang suporta nimo. Mo na pinaka-importante. Then nakita sad gyud nako nagitudluan sa kuni Papa is ang mga tao like in 2013 if naaslay reklamo nimo, ang mga tao mubutar gyud kontra nimo. Mo na nahitabo ni Papa Eddie pag 2013. Oo, no? Mo na nasudlan ako na sa politika. So sa tulo ka tuig nimong paglingkod, magtinarong gyud ka. There will never be a perfect government. Magkasayop gyud tingalita, kay man ta perpekto, pero ato gyud ipakita sa tao na nagtinarong ta. Kaya pagsud nako sa politika, nakasuway gyud mig pildi sa kong lolo tungod na mga issues na wala kayo na atubang. Oo. Pero kadtong kung panahon na mo na ako naka-discuss gani ko ana nga kini si Congressman Eddie Gulyas usa ni ka politiko nga way pildi-pildi kini. Nahimong congressman, mayor, nahimo pa gobernador, di ba? Nagobernador man si Congressman Gulyas, pila ka term siya na gobernador? Murag 76 to 86. Nagobernador pa siya, way pildi-pildi. Pero napildi siya sa way daog-daog. Pero kausa rin noon to, no? Yeah. Pero Johnny, inyong nagimo mo postmortem adto nga meeting siguro, I understand, of course, inyong gitong gi-analyze. Dayon, gidawat na sa ninyo, Mayor Sam. Yes, actually, ni Kuantos Papa to, kanang gidawat man niya right away, kaya napildi siya. Actually, Daikin, believe ba ako ni Congressman Eddie Gulyas, Mayor Sam, to be very honest from kuan gina akong assessment, kay pagkapildi yan Johnny, hilom gyud kay suwa, gyud ang istorya. Basta what we've learned is kung di ka magtinarong or naay mga issues na dili nimo masulbad or maatubang, dili kay masulbad, maatubang, ang mga tao mubutar gyud. And that's what happened with Papa Eddie in 2013. Mao na ang akong ingnon sa amo ang grupo sa Talisay and even other mayors sa district, lahi na ang tao ron, magtinarong gyud ta. Oo. Mo bitato ka nang hilom kay sa wife kon hawan. Di balik ka sa siya. Nakabalik na yun pag next term. Ang mga tao lusad mo ini kuan, no? Butar, Inana ang kanang kuan ba? I think Papa Eddie lost by 700 votes. Then pagbalik niya nilabaw mo siya 30,000 kung ako masayo. So wala siya ingon nga, wa sa kuno nang protesta. Wala. Wa gino niya. So may ang gibuhat ato nga madawat niya katong kuan na Mayor Sam. Considering nga for how many years siya sa public service, why pili-pili limang kani imong lolo, may kay mudag istorya sad. Kabati ko mo istorya imong lolo nimbot balahibo. May mudag istorya kato imong lolo, ang may mudag istorya ang congressman ako panit-ana. Congressman Eddie Gulyas. Para nako number 1 gyud na. Ay pa istorya ko ni diskursuhon nimo, murag mo tindog balahibo eh. Ikaduha, Pabling. Anong Pabling? Yes. Governor Pabling Garcia, papaniguin. Kato si Quinco, medyo maayo padili kayo ko kwan. Kato mong congressman Posliti sa una, maayo po to si ambot ka dungo ba Heriberto Loreto. Wala na ko ana to ni. Maayo sad kay ito mo discuss anak. Gisulti lagi nimo murag kag lano, murag ana ba. Pero kani mong papa, ang kini si magpapa Eddie magano. Imong lolo pero kadungog kong mo istorya hingigaw eh. Kana bang manibot yung balahibo ba? Ma in English man ug mabisaya, larino man kasi in English. Di man na kana nang kuan no. Gibe naman na. Pat ang Bisaya po niya larino gyud kayo. Murag yung mudot sa kasing-kasing sa tao ba? Inig mo imusulti. Pero, katilaw gyud sa pildi taon? Nakatilaw, pag 2013. Pero wag gyud sa daghang kuano? Gyud sa man niya pagdawat to nga, kanang, sayon man niya nadawat, niya, wag gyud daghang istorya. Piting hiluma gyud ni Sir Eddie at the time, wag gyud daghang istorya, way daghang kyaw-kyaw. Hilom lang gyud. Nana ba nga, kuan, unsa kay yang mga techniques kahanang hitabuan, no? Standby sa kamay. Ato ipadubag ni Mayor Sam human lamang sa pipila ka pahinomdom. Straight to the Ako point. lang balikan mahigala si kanani ang Samsam Gulyas o niya Mayor Samsam Gulyas. Ang niya magong lulo bitaw sa una naka-bitaw ko ka-discuss bitaw ko ani nga kato yung lulo congressman, mayor, wa gito makatilog pildi ng gobernador ana. Mo ko nga ang way pildi-pildi na pildi sa way daog-daog. Kato Johnny Los Diaz kapila ko to dagan pildi gito. Pero na pildi gyud in taon si kinani ang Sir Eddie, no?
Imagine ka kung imong tan-awon may gala mga 38 years de si Congressman Eddie Gullias nga naas power ba, no? Pero pagka-pildi niya ni GBR, ang daog lang GBR ha, 700 votes ra kapin. Pero wa maglangan hingkonsid si kuno si Eddie Gol, hingkonsid unya hilom. Wa dang istorya na nibalik sa pagkasunod, no? Kini ni ang inana, kuan na kayo. Dako ka kuan ba nga way daghang kiyaw way daghang kuan na. So unsa may gibuhat ni Sir Eddie atong panahon na Mayor Sam kay kanang mapildi kasi archibal bitaw kong ipangutana gahapon nga bisita mo sa nako gahapon pon. Kung pila ka buwan nimo na dawat ng kapildihan, dako ni panahon ko no kay napildi mas katulong sa napildi na. In fact, napildi sa kapitan, napildi sa pagka-konsyal. Katong pag vice mayor niya, napildi man sa Labilla at the time. Karon dao siya. Pero kapildi ko niya kini panahon pildi siya nga 6 months kuno niya nadawat ko no. Kining kang Sir Eddie unsa may iyang pamaagi nga paspas siya na dawat, paspas siya ni concede, paspas siya ni dawat. Kung buto pa yun naon, pwede ito niyang lisod-lisulon to nga, 700 votes naman, doon ay usa ka cluster percent ito nga nadaot. Ano ba? Pero, so, unsa may principle niya, Mayor Sam, nga dali sa may kadawat, unya, human, unsa may iyang gibuhat nga na divert niyang atensyon, o unsa ba? Wala gyud kay kukubaw. Oo. Unsay sud siyang ato. Oo. We just took it tanan as a kanang murag a lesson na lang na unsay buhaton ug unsay dili buhaton sa mga umaabot na eleksyon. Oo. Kay we can only learn if we have failed so many times. Oh, mo lagi kay okay, 38 years siya na adi ha. Yeah. Way pili-pili niya, giputol siya ni Johnny Los Reyes, pero yan ang gidawat dayon. Kaya ako magungkon mga wa nimo kinini ang honghongi or matambagi si Governor Gwen o sa iyang kuan na diha nga ato lang siguro dawaton ni Gob sa ba. No comment ko na matter ni. Pero kinini ang kay bawo mo ko nga mo concentrate lang sa Talisay pero kini Talisay ba 85,000 ang kang Pam, ang kang Gwen, 30,000 ra kapin, pwede pagkalubunga man gyud ni. Unsa man nitabo dito sa Talisay? Kung tanon gyud kang Gwen ana, unsa man Sam? Ano man ang unsa man nitabo niya? I cannot say more. Ang angay pangutanon na ang mga katawhan gyud na nibutar attorney. Oo. Kinya naman Talisay precisely gipili kan lang mayor kay bawo sa gitan-aw imong performance especially itong pag-COVID maayo imong performance. Thank you attorney. So tan-aw sila nimo at butalan samsam. Intelligent voters din taga Talisay. Ha? Ako tan-aw gyud ha. Labi na duol gud sa kuan gud. So kining mga Talisay nun din ni pwede nga kinahanglan gyud ka nga doon na kay imong performance nga klaro nya sa imong pagka-leader nakita gyud ka. Di man pwede nga imong kuno siguro kanang imong diktahan lang unsa ba nga retabutar. Wala gyud. I think bisag mayor ko og tulo ka termino di gyud ko moingon na naa ko'y command vote. Dili gyud ko moingon na kung mao ni atong buhaton mosunod ang mga tao. Kaya mga tao which I've learned in 2013 kung kinsa ilang gusto mao gyud na ilang butaran attorney. Kuan gyud no. So tan-aw nimo kini Talisay nga result kay ang giingon magod ni Governor Gwen something is wrong with kini sa mga machines. Up until a decision is made regarding that, I have no comment. Pero as Talisay ito mga daot to mga kuan dito, mga machines dito. Only comment I can say. Kay kon man kini ni ang medyo do na magay problema gud aning kalakihan. Dako ang Pambari 4 pila day 86,167 votes. Gwen Garcia 31,000 976 votes. Sobras katunga man pakalubonga. Medyo kuan gyud. So kini mga tao na lang gyud, mo ikonon. That's all I can say, attorney. Oh. I'd rather look at local than see what I can do in my last term as city mayor. Oo. So di kita maingon nga na kuan na dito. Anyway, na may iyang protesta, let the COMELEC see what really happened, no? Kay ang ipasingin lang na ang machines man gyud. Wa ko'y katungod na makatubagan na attorney. Oo. Pero in so far as people of Talisay ang atong hisgutan, kinisla mga intelligent voters ning mga Talisay non. Tan-aw sa ngayan. I think voters now, especially with social media, then pirmi na sila kita sa ilahang mga issues and concerns in social media. I think they know who to vote for na gyud. Oo. And I think it happened locally sa Talisay. Wa mo naran mo mutubag kag dili pero wa mo sukmati ni Governor Gwen ani nga unsa man ang imong kuanda Sam. Kauban ko tag partido gyud unsa mo kuno mo diha imo kong gibiyaan din ha sa imong lugar. Wala man sa attorney. Wa rasad. Pero sa baluta iya gidapon nimo sa dito. Gida. Oo. Okay, kuan magod kini ni ang murag
Tanan waluta, attorney. Medyo, kon ba? 5 ka sa 7 ka mga syudad nga makabutan og gobernador, usa ra ka syudad sa nidaog dito sa Bugo. Ang ubang mga syudad lubong, murag sa Talisay mo yung piltin pagkalubong. I don't know the results of the others, attorney. Pero ang kina imo man district ni, district sa mga asawa, ang Karkar piting lubunga, ang Naga piting lubunga. First district pati bang yung lubunga gyud. Kini ni ang do na may idea siguro ani kay imong asawa mo yung congressman diha. I can only comment on Talisay, attorney. Then what happened in the city? Sige, so ato nang atong respetaran mahigala ning tubag ni Mayor Sam Gulyas na kini ni ang ayan jurisdiction mahigala ang Dakbayan mas Talisay mga kaigalaan, pero kini ni ang karon June 30 mo lingkod naman sa Pambari 4, kini ni ang andam baka nga mo cooperate ni Pambari 4 isip mo ibagong gobernador. Respect the person, respect the position, support unsay kailangan niya. Okay. So inana no kay aron nga kuan nato ni now. Importante sa provincial board kini ni ang matawag nato nga si Governor Pam siya ang usa, ang provincial board dili iya One Cebu man ni. Although ako na interview to si Olinsino ingon sa nga di man po siya endorsed by One Cebu kung unsay makaayos mga tao mo support siya. Karon kining imong board members dili sa first district considering si Bacaltos og si kisaning usaday Nina Triluya imo ning mga dili sa slate na mo, attorney. Sa slate ninyo niya hibaw man ta ni mga Gulyas na may leadership din ha niya under na mo influence din ha na mo'y imong asawa mo ay congressman din ha kini ni ang makauhag baka ni nila nga mo kooperita ni Pambari 4 or sa may kuan ni. All I said was be moving forward na mamoy mandatos katauhan, be pro Cebu and be pro people. Then decide the way unsa inyong gusto. Okay, kay mo na importante no kay basi mo nya hinuon ka bang magbinabagbabag lang sa pud ba. So kung unsay makaayo, okay, pro Cebu, pro people. Okay, so mo na importante mga sukinti paminaw. Pero kini ni ang prior sa election, nara ni mo butubag kag dili pod ha. Hinulong na to. Oo. Kasi ay dalan tong uban. Ayan lang to kay doon naman yung mga kuan god no. So kini ni ang anak lang ha ana na ang morning hitabo ang mga sukintig paminaw onya kining na naman so naka-appeal siya mga higala sa kini ni ang patawag ni Governor Gwen kaga natong Martes, pero dali ra ka dito, uli ra sa kadayon katungod sa sunog. Ano sa man to sunog dito? Kumusta man? Ang gibuhat na lang nato, attorney, is the usual naman tay sistema na daan na maghimo ta og holding facility nila mga tent sa basketan, then atong andamon ang ilang tabang taon na madamo. Pila man ka panimalay itong nakuan dito? I think it was 7 or 6 houses. Okay. So at least na tabangan na po natin dayon sa Talisay State Government. Okay. So at least pas-pas po ang pagtubag sa kinini ang Talisay City. Basta na masunugan, attorney, inuan ni man gid mo buhaton. Dapat on that day mabutang na siya sa evacuation center, meaning na nasa mga tents, kompleto na. Then 3 days libre ang kaon, breakfast, lunch, dinner. Then after 3 days unta mahatag ang tabang sa gobyerno. So far at least na facilitate na sila, mayo. Okay. So anindot ni. Unsa inyong preparasyon sa dugang mga preparasyon alang sa pag-abli na po sa klase, Mayor Sam? Actually karon I've met with DepEd, mo open as like June 16. Then mauna na ilang gipreparahan ang opening ka June 16. Mubalik naman ta sa murag medyo old school year from June to March. Balik na no. Kay murag na usab man gud to. Yeah. Tan-aw nimo ini pagkabalik mas maayo or sa imong kuan? For me it's better para wala sila sa panahon init kaayo sa eskwelahan. Okay. So mo na naka-nindot dihan napita no. Unya kinini ang kuan po nato murag ito na andan bitaw nato gyud. Yeah. Nga eskwela mahigala. Sige ato ni tagag pagtagad. So June 16 to March 30, 2026 mo na ni ang if I'm not mistaken. Mo na ang dates. Okay. Sige, standby mahigala to sa padangat ang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Straight to the point. Atong balikan mahigala si Mayor Sam Gulyas ang atong bisita karong buntaga mga kaigalaan. Unya Mayor Sam bag-o pang eleksyon Mayo 12 unya unsa man ni madayon gyud ang eleksyon ani sa barangay? Uyon baka ni nga madayon ni or uyon ka nga mas maintag i-postpone na lang usa ni?
Ang ako ra gyud attorney is depende gyud na ang magbuot ana ang kongreso gyud kung mapadayon og ang COMELEC if madayon ba na or dili, but kung unsa ilang desisyon at angay gyud nato na atubangon bisag gikan patag election. Mura mo gud kanang pataka recover ba nga bago pang eleksyon nya kanong December mag eleksyon sad. Yan, kabasa ko sa balita man gud sa news sa yesterday na murag madayon gud. So kung madayon gud siya, angay gud siya andaman. Oo. Pero at least kuan man, no? Pero medyo kuan ba? Og sa mga kandidato karon sa mga mayor, mga congressman, way problema na sa mga senador kay layo-layo raman sila. But ang mga mayor, ang mga congressman medyo ang mga kapitan mo duol mga dito. Pidan dako ang gasto ning kalakiha. Kung ikaw lay pabuton, mas mayo ang tao isibog na lang tanang eleksyon sa. Para nako wa ko'y katungod na muingon madayon mas maiba madayon or dili, pero kung unsay desisyon na nila angay nato atubangon. Oo. Okay. Sige Mayor Sam, unsay imong mga mensahe karon alang sa to mga listeners sa DYHP o GAI-FM o sa mga social media followers o of course imong mga konstituente sa Dakbayan sa Talisay. So ang ako ra gyud attorney, nilaag ko og bukid sa distrito, nangutana ko kinsa ilang paminawon DYHP. Puryabuyag. Niadto ko bukid sa north kay naa ako'y kalihukan didto kay murag nang laag mi sa pamilya. Nay usa ka balay nangutana ko, how do you get your news? Dito ni Attorney Rupil Mayor Samsam. So ang ako na lang yung gusto maingon kubaw ko sa daghan na paminaw and the reach that you have sa DYHP and 93.9. Magpasalamat ko for giving me an opportunity to talk now and to talk about certain issues labi na sa City of Talisay. Salamat Attorney. Salamat kayo Mayor Sam ha sa imong panahon sa pagbisita diri sa atong Sibianan. Mayong buntag nimo. Thank you. Oto may gilas Mayor Sam Gulyas makilan. Karon totoo man lamang sa pipila ka mga pahinumdom ato nga balikan ang dugang pa mga issues.